but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing. Go. Welcome to my YouTube channel. It's me again, teacher Sabina. Adto mi og Tagbilaran City kay magpa-check up ni at so magmotor ran ni kay motoran ni kay block magtakay o pag-commute karon no o public so mas maayo nang motor kay kumuran duha wala may makahalubilo nga mga tao so you can be re you can tagindolman tayo sa Tagbilaran City mga 2 to 3 hours ko 3 hours hapit mag 3 hours ko magsigi o pahuway kay kapoy biya pud magmotor okay dapat mi sa Gindolman okay so guys laban lang no maski natay batian laban lang kay naman kay positive ang fermented so guys natay mga anak na sintong katang ang partner to limpyo sa sakyanan sa motor para limpyo po ang iyang kuan limpyo po ang sakyanan kay mo ato og syudad so nga na and then atong 29 birthday nako so salamat ko sa Ginoo kay at akong birthday naatlan po nga incorporation rights sa hang anak sa PNPA itagaan sila after pagkapalis itagaan sila og pila ka minuto maistorya ang parents so naglak ko kay dugay niyo makontak sa hang anak og yung forma naka face shields naka headband naka face mask nga na guys para safety ta okay so kanang kataon see you later. 2,000 years later. Hello guys, di ami sa part sa Dimiya o nag-standby mi sa waiting shed kay ulan. Mao na result akong magmotor. Ulay ato, mabansak. Smile gapunta. Okay. Happy gapunta mas bilhatang ato ba mga problema kay nga naman. Syempre buhi ta pagtas kabasti. Naata sa kanang maski natin problema laban lang smile katawa lang gyapon katawa lang gyapon taga dito mga problema gyapon sa pasagit Ginoo yes nituwag-tuwag ng ulan talaga na po kami so unay result akong motor kato isa guys to nagpalit og pan kay gutom daw okay ako guys dili ko kaadyo mo di kay ko kamao mo binulanon kay mas tigulanon ko na taga-Alicia ko kaliwat ko sa mga ayuban maski si Florami Buholana nga sikat nga vlogger din sa Bohol first cousin niya na iyang tatay magsuon so ang intonation Bisaya kaayo di abol anon para ako di kay ko kabalo bulan kay wa ko magdako sa Bugol ang partner gayo nagpalit og kopya kay gutom di kay ko kamao mo bulan anon ang intonation di kaadyo bulanon gamay ra wa ko magdako sa Bohol nagdako ko sa Cagayan City kay si tatay ng Langyaw nagmay pa mi sana uli mi og Bohol karon akong naminyo na no? So di kadyo ko kamo di parihan ni Florami Buholana arang jamu ka bulanon. Siyempre kay mo sure kadakan mo na di problema og biski asa ka daha nga tawo ja. Bata pa ka nga nahawa ng lugar so mas di jud ka makamao man ka pwede kadyo no kadyo kay kamao. Mangana na. Basta ko ang gagaw nga si Florami Buholana arang ka bunanon kadyo. Kadyo intonation mo na makalingaw dito siya makalingaw ang dari sa Dimiya o ilang waiting shed di ami katawag ya punta kasi hantay problema kay magpakabuhi pumunta nindot sige guys kay ning tuwak na makalaragan na po minang taon para among motor
Makasulti pa ng motor. Yung araladyo ang biyahe. Ani ba ni? Na. Sulti pa na sa pura nakagiladyoan na. Few inches later. Hey guys, dyan na ang Tagbilaran City. Mapadyo yung pag-abot na mo. Na-stop me tungkol sa ulan. Sa oras na, time check 9. Sa oras ba? Ha? 9:31. 8:31. Hindi kami is-exercise. Size or 5 minutes siya. So, kusog sinundag. Nag-t-shirts ako kay Diyan ako magtaod. Yes, abot ang Tagbilaran City. Thanks God. Nga, mayo among biyahe. Kasi abot among biyahe. Diyan tagtaod. Mula ka na po ni namin hinulat. Hey guys, diyan na may sa hospital sa Ismingo kayo. Walay tao. Okay guys, wala mi makauli sa ginuman kay balik kami. So diamit na pud sa Kambagi. Okay, so nindot kay diamit sa Kambagi sa sakop sa Sevilla. So di pa may karon manguli. Mabalik mi Tagbilaran unya mga tagtaon kay mo na pagmisa sa Ace. Okay, so happy ra gihapon ta maski na may problema. At least di okay po sa Diya po ta mawad ang paglaom kay syempre ang Diyos nagya po sa itong kiliran. So nakita ninyo kana nga balay guys. Okay, kana nga balay kabalo ba mo pili na edad anak sa tao pa na 75 years na ng balaya. So diya na tulog munay balay sa ugangan sa igsoon sa akong partner sa mo na siya diya mi natulog siya bugnaw kaadyo ang lugar bugnaw kaadyo kadlawon nice kaayo siya. Indot kay siya kay kaning Sevilla o kaning Kambagi na puno pa og kahoy. Dito mi agi sa shortcut mi sa Mangga, Cortez, and then Corelia ba to? And then Balilihan kay sa Kambagi sa dali kayo kay kumuuli pa mi Tagbilaran jara nya babalik pa man dai mi og muli pa mi og Gindolman. Sorry di mabalik mi Tagbilaran ja arang haguan na gadyo kay layo kay biyahe. Samantala dire dool pa bukid pa gyud nindot kay presko ang hangin. Nagud mi katulgan sa Tagbilaran ilan ni Binji ang pagmangkon la madyo pero mas ma-prefer pa mi og bukid kay bugnaw didto kay igang man kay syudad. So nindot ari. So nindot kay diri guys. Okay. So ni angay jud ko sa ilang lugar. Nindot ang Kambagi, no? Nice kayang lugar. So, okay guys, inga na jud na. So, kung naman tayo maabot ng mga problema, smile lagi punta kay ang Diyos, dili maghatag og problema nga di nato kaya. So, at least, maski na atay problema, natagi ato ba nga mga balatian, iya punta mo paglaom. Okay, di mo tapasagdan. Kung asa taam lang imong kinabuhi, ang Diyos na po nasayod. Di po dawato na to ang tanan. Pero at least happy lang yapon ta mintras na patay kinabuhi kay or kanang ang atong kinabuhi di nato usikan atong dalon sa atong buhaton ang tama para rapod sa kaayuhan sa tanan. Okay, so indot kadyo ilang lugar guys. Daghan kay mga bulak. Gahapon pag abot namo nakalinan sila og bulak. Murang giingon nga mananom lang jud tag bulak ani. Kabalo ba mo kaning bulak ka? Nahali na ni og kanang ang iyang kauban ani 1.5 kani ko 2.5 kani 2.5 kana murag 2 ra ni 2,000 kani 2.5 daw ni arang dakuha. So ni ano nindot siya og mga bulak. So mo na ilami tabang gina isa panginabuhi kung magkugi kang para na mubulak. Kaya naman Jiwanes ilang balay diri mamamalit. Anak ka kuyaw ning may mga tao nga mapalit yung bulak maski mahal kay love man nila ang bulak. So nindot siya ang kadyong og naagi daytay magkugi ta maani gidayta.
kapugihan mo ani judi ay